Ang mga laagan, laag sa amin ito may karon o ito dapit. Dapan pulse. Kadap-dapan. Asa man sakop kandihay. So, maglaag may karon atos kadap-dapan karejot. Okay. Mamista. Tama ko dapan, taga-tama sa kan. Kaaban telod nila ta. Bitaw pa ko katamak niya tisukad. Naghuwat pa mi sa mga kauban. May wala. Kasi malabjan na to ag kanang kuan, kanang naay kan umantad pulse. Oh. Kanawa malabjan na to. Di way kanawa kay anak man silunan ng gamay tino. Naghuwat pa mi sa mga kauban kay tuwa pa naghuwat pa pas ijang kauban. So daghan meron mag-uban. Sa kadamtrak ni, sa kadamtrak. Siya kadamtrakan. Ngino? Di, tulog ka dyan. Tulo kadamtrak jadi ay. Hindi na mga ipit-ipitan kay kalat ng buhok. Gilag sa ang ilong masisabod-sabod ini biyahe. Dali, Di balik. man bubatan sa balay. Dali arag buwan mahuman uy. Tino? Ha? Aron dali arag buwan na human. Dali dito na humandari. Ano, doon, brigada na po limbro. Brigada na pud ta. Eskwela na pud. Sila itong brigadahan, nagduha High school sila ra may brigada. Sila ra lagi at. Kuan na nagpa-enroll. Panahang card nakuha. Lagi. Lagi lateo di pa maniha taga card yung ditso naman inig kuan. Sumali, pumayad na no? Human naman nagilahang clearance. Full ako naman, human naman. Ako Managlang i-enjoy mo. clearance. Na-enroll naman ka res kuan, brigada naman tatang kuwang. Sumato na mi guys. Sa mo na mga kauban padong na miss, among padongan. Oo, maglakaw na mi guys, padong mi kadap-dapan kandihay. Daghan-daghan din pa. Latilod mila, ang kauban. Kano? Bisa 2 3 4 5 6 kamotoran. Ato din naguna. Nani may agi guys padong o kadap-dapan. Ha? Anak mo sir? Ama sila sir. Nay kaliguan nanda ni guys na sapa. Bugnaw ka jud ana ano maligo to. May daghan may pinaligo. Sapa. Sapa kaliguan na. Sapa. Sapa. Naliligo. Bugnaw mo gud to. May indot sa maglaag ka rin dyan, guys. Kaya natay daghang makuhang mga view. Char. View karsada. Bitaw, karon pa ko na ni kasagad-sagad. Ato tapikas. So, anay pan mo agi pa doon kanawa. Ito, nice. Indot. Nag-video bitaw ko. Likod siguro na, sudlon. Ato pikas. Karon pa ko kaagi dani sagad kay umo ato mi kanawa ato man may pikas agi. Luwan ni, luwan. Aluwan ni dani. Amo ni luwan. Karon pa ko kangani. Adi. Mga bukid-bukid, portion. Mo ni kon guys, mga mamistahay. Bitaw. Wala sila sa atin naguna sila Tililia. Ang mga kauban. Mas kauban siguro natang naslikod kada sunod-sunod mapanamang. Kaagi ni guys, tagbangon siya. Kasi man Tililia ni. Oh, una na pala nanindot lagi. Oh, di na magkanding na sa laag naman das luwan. Di na mas kalsada nang iatang. Atang siguro to ilang motor, mista siguro po to kadap-dapan. Maligo, puro to sila man. Ay, maligo sila kanawa no. Kasi gasaan nga naman na ginagyanan mo na ipadunga to sa ha? Padung na nagawas atos kandihay katong agyanan natin no. Mas duuday danhi. Okay ra dani agyan kay kuan sa simentado na tanan. Padung na ta kanawa guys kani nga agyanan. Duo ra man di ay. Mas duo dato agyan. Kaysa dito sa iwi. Ewan, propera siguro. Ada na pa doon kanawa. Tubos kanawa na guys. To. Nagdiri mo ipadong sa kadapdapan. So ani padong ang kanong matad pulse no.
Ano de pa daw nga Kanumantan Falls guys. Makalabay siguro tas Kanumantan ron. Sana all makalabay. Talo yung makalabay tara to kay. So bidagan man day dani delikado. Lambor. Magbaklay ko, padong ibabaw. Padong Kanumantan. Wala pa. Makita ko mata to. Hello, tuwa na siya. Ay. Kita na ganiha Kanumantan kaso ako kabig ay dyan nanik. Labay na tagbalik mo video ta to. Dagan man nagbay si babaw. Hala, tora guys ang Kanumantan. Isa ta hinay pa din. Tora. Ay, nakita na ga jud nakin. Nice. Tarkari ba man to Nice. Di babaw ah. Lado lagi yun ay. Ay ni. Ramday habuga dari agian. Naghanag ano kabuntur. Pero mao siguro ta makita ano. Kuan kanang na ay tutas highway. Piraman. Ha? So we close dari dapit kay na Honda na naagagianan. Guba. Sunod sa kada pa mo na, mora. Kadapdapan na ni si Zadari guys. So diyan na miss koan kadapdapan. Kadapdapan na ni si Zadapita guys. Karon pa mi kang arisekan. Mo dari may padong Kanumantan Falls to. To ang Kanumantan Falls kuno ato dito padong. Ato day padong pa Kanumantan. To may nakabutang Kanumantan Falls. Diyan na miss kadapdapan. Guba na pagmalaagan. Mag-vlog. Mag-vlog, di? Busy man si Kimi og si Clea. Mag-reels tan sa glitson. Pag-reels og glitson nandiyan. Pag-reels og glitson. Hamas sa dapit. Yoto ta guys. Yoto na mga person. Eh, dana kaan. Yan tanin jo. Pag-anak na pabuntot Agad pa. Ha? Mabalik. Kagdira. Tawag mo. Anong kuan? Ito eh. Kuin ko. Kamu ikaw ba video? Kabantay. Ikaw pa bantay. Napilihan na. Naan ka? Pero bungpun. Stand up dah. Agak pergi depan ni. Anta guys ngaan. Apa yang kedua? Ya po da. Kapay pesta kadapdapan. Kandihay. Hindi ko man mamanghunaw ko. Hindi ko man mamanghunaw ko. Ikaw, wadag ko. Awa. Liya. Butang lo dan. Bala ini ya. Mani. Pa. Guys, ngapu may mainom na. Kan. Batikim. Magagabrel Lipson Israel. Kan? Isi-isi ubog na paniro. Ano magpangaan guys? So, siya tagamay. Siya tagamay. Alfonso sa ta, Alfonso.
Chat-chat ng mga kuan person. Na-pink na mag-aping sa kauban niya. Hindi, na-pink nag-aping sa kauban. Bisa mga ni mga kauban. Mag-april. April. Agay gamay. Yellow, orange. Sa natin, yellow, orange. Ay pagka-orange no. Dapat guys. Aku dijalinkan Oh, naglaga ng dami. Sayang. Muli namin guys, kay hapon na muli nagtaga kuan. Sa muli. Happy Fiesta. Charot. Gakuan sila ga. View no. Araman na yung baga kabaskan na ning kandihay. Dari basag na tupad basag naman to ag rice terraces laganan daw may kanto kay kadali-dali naman ay mga kauban kay manguli panigsum pila atos pila na nice no tulo atos ko na to na pig ito tambungan dala mis tambungan kandihay nakaan ni kandihay no. Eskwelahan. Lunsodaan na siguro na yung bus. Adi pa? Bukid-bukid nga gamay. Nice. Luwag ka sa ilahan ko. Area. Nice ang bahay pa. Lastar lagi. Nakachok ka. Nindot ba? Sa lami adjust view sa labas. Ito. Lami isur mag-walking na ni bagay patukad. No. Isa to. Itaag mga apuan. View. Tog na kainday. Ha? Batoon karon simentado na. Ang kay di ila ni develop na ni kay padung bayan ni Kanawa. Padung og kanang naay Kanumantat Falls sila dyan i-develop. Area. Ha? Oo, daghan. Daghan na katong manoroy dari mga foreigner. Mga turista ba? Nagtagbang na guys mo na ang kuan lungsodaan. Tong desmerkado ag lusutanan. No. Oh, mo na jud. Oh, na lagi ha. Merkado sa lungsodaan karon dan sabi man nagtagpuan. Sabi na manabo. Manabo ba? Na sudaan. Tabo man na kada Sabado. So, dyan na miss highway. Highway ng mga persones. Cute. Ana mis papamanambo na uguan. Ay isda. Sudaan.